ug tungod sa sala ang kalibutan ug ang mga nagapuyo niini sa hilabihan na daot. Kini atong makita sa kinaiyahan, kahimtang sa pamilya ug maingon man sa moral ug espiritual nga kahimtang sa katawhan. Ang Dios ba nagabaliwala niini? Wala ba siya maluoy sa atong kahimtang? Ang Dios naluoy kanato igsuon bisan sa pagpangguba sa kaaway tungod sa gugma ug sa kaluoy sa Dios. Siya mipatindog og mga taong reformador sa matag panahon. Ug ania karon ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa pagpahiuli sa mga patukuranan ug kalagdaan sa Dios. Kini ang tingog sa reformasyon, programa na magahatag sa maayong balita sa kaluwasan pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Niya ang inyong alagad. Galag igsuon, kumusta? Mayong gabi, labi na gyud sa atong mga viewers o sa atong mga listeners dinhi sa inyong suking station sa XFM. Dahil na usab nga panahon nga kita magkauban mga igalag mga kaigsuonan dinhi sa inyong programa, atong programa sa Tingog sa Reformasyon. Sa ngalan sa puwersa sa Seventh-day Adventist Reform Movement o sa atong nagdala yun ni Brother Solomon Dumagit, kini ang inyong higala, Brother Ramil Escalera, inyong ikauban karon o kita na usab ang mag-uban sa atong dugang pagtuki, pagsusi sa mga pagtulunan gikan sa balaang kasulatan. Usbon ako, happy listening, happy viewing sa mga nagsunod nato sa Facebook, happy viewing sa mga nagapaminaw karon sa ilahang mga monitors o monitor diya sa inyong puloy-anan, nakatutok o nagapaminaw sa XFM, mag-uban ta mga kaigsuonan. Dalaygon ang Dios ni ining taknas kagabhion, ato siyang pasalamatan, no, nga niya usab ang higayon nga kita magkauban luyo sa atong mga kabisi, luyo sa atong mga unsa man nga mga ginahimo sa matag adlaw. Doon na higayon nga magkauban mga higala sa pagtuon sa pulong sa Dios. Now, alang sa atong access, no, kung kamo dunay mga pangutana, doon na kamoy mga ipadangat dinhi nga mga ideas, mga pagtulunan usab nga buot ninyong appeal o idugang sa atong discussion karong kagabhion. Ang atong text line 0905-893-5385. Sa mga nagamonitor sa radio, no, ang atong text line 0905-893-5385. Happy listening sa kinatibuk-an sa Davao Region. Nagapaminaw karon sa XFM Davao, XFM Tagum, o XFM Mati. Sa di patamo today sa unahan, ato usab nga pasalamatan sa kanunay ang atong sponsor. Walay lain si Doc Remilito Oy, kauban sa iyang pamilya, o kauban usab sa mga nagalihok dinhi sa XFM, labi na gyud sa General Manager si Edwin Garing, o sa mga technicians nga assist sa mga matag program nato mga kaigsuonan, hook up dinhi sa mga station sa Mati, Tagum o Davao area. Sa mga nagasunod usab kanato sa Facebook, just comment below sa atong live. Pwede nato tagaan kana og pagtagad dinhi karon sa atong programa mga kaigsuonan. Live ta sa atong program. So matagan na to og pagtagad ang inyong mga mensahe sa atong padayon nga panag-uban karong kagabhion. Magampo na kita mga igsuon sa di pa ta mo padayon sa unahan. Amahan namo nakas mga langit nining taknaa sa kagabhion, kauban sa mga listeners o mga viewers
Nagapaabot kami sa among pagpasalamat nga naganimo nga wala ikaw gikapuyan sa paghatag kanamo sa among mga panginahanglanon. Luyo sa among pagkatawhanon, masalaypon ikaw kanunay nagapakamaayo o nagapanalangin sa matag usa kanamo. Salamat usab Amahan, magkauban na usab kami, kauban sa mga viewers, sa mga listeners, niini nga higayon nga among pagatun-an ang imong mga pulong. Gilaw man amo nga ikaw maghatag kanamo kaalam nga ang matag kamatuoran, matag punto, mga instruksyon gikan sa imong mga pulong amo kining masabtan og maaplikar sa among pagkinabuhi. Panalangin ni ang matag usa nga nagapaminaw karon sa ilang tagsag sa kapuloy-anan kung asa man nga dapit tagai og mga kasulbaran Amahan kung unsa man nga mga problema, unsa man nga mga suliran ang gihambin sa pipila ka mga listeners nga nagapaminaw karon. Kini among giampo banay mong pagpasaylo sa among mga sala o gilaw man among madawat sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, welcome mga kaigsuonan sa makausa. Happy viewing, happy listening sa atong mga higalang mga kaigsuonan Facebook at the same time sa XFM stations within Davao region area. Now, sa di pa kita moadto sa atong pagtuon, no, atong ipaabot pagbalik, no, sa mga nagapaminaw karon sa atong broadcast labi na gyud dinhi sa Southern Mindanao area. Akong ipaabot nga ang atong mga fellowship meetings makigsunan walay hunong, no, every month sa nagkanalain nga mga lugar doon na kita naka-schedule nga mga meetings or monthly fellowships. Ang Tagum o Davao del Norte, Davao de Oro o Davao Oriental, kung naagni mo mga igsuon, doon na kamoy interest nga makig-uban sa mga kaigsuonan, mga bisita nga nakig-uban sa atong mga fellowship meetings every first Sabbath of the month. Every first Sabbath of the month, mao na schedule diha, no, mga kaigsuonan. Then ang nausab sa Davao City, every first Sabbath of the month, fourth Sabbath of the month, ang ilang pong fellowship mga kaigsuonan. Nya dinhi sa Davao del Sur, Davao Occidental, every second Sabbath of the month. South Cotabato, every third Sabbath. North Cotabato, once in every quarter mga igsoon. So sa Southern Mindanao area, ang kana nga mga fellowship pwede ninyo matambungan. O nya kung naapod mo dito sa North, Mahimutang, North Mindanao, doon na po yung mga fellowship meetings makigsunan. Just inquire sa atong text line. No? Ipaabot lang inyong mga inquiries sa atong text line 0905 893-5385. 0905-893-5385. Okay mga igsuon, sa gikaingon ko na niata sa atong programa karon. Asa ka man nga bahin sa kalibutan, no? Pinagi sa atong Facebook Live, magkauban ta. O asa ka man po sab nga bahin dinhi sa Davao region, no, asa ka man nadapit, asa ka nga barangay, mag-uban usab ta sa pag-ambit sa panalangin sa Dios pinagi sa iyang mga pulong. Atong hisgutan ni ining taknaas kagabihon mga kaigsuonan, ang usa ka common, usa ka simple nga pagtuon nga akong gipanghinaot nga ang matag usa nga nagapaminaw karon o nagasunod sa atong Facebook makapamalandong usab o makabaton og klaro nga pagsabot kabahin ni ining atong hisgutan nga topiko mga kaigsuonan. Mahitungod kini sa pagpakatao pag-usab. No? Pagbag-o or pagpakatao pag-usab. Now, mga igsuon sa dihang ang Dios nagunahuna, nagplano o mismo sa aktwal niya nga paglalang sa tao,
Duna gyud siya kini bang main purpose. Duna siya katuyuan. No, ngano nga ang tao iyang gilalang nga bisan pa man mga kaigsuonan siya nahulog sa kasalanan. Sa gihapon ang Dios naglalang gihapon og tao. What I mean, ang Dios makaigsunan all-knowing. No? Sa wala pa niya himuang o sa kabutang nahibalo na siyang daan unsay mahitabo niini. Pero tungod sa katuyuan sa Dios, ang tao mga igsuon sa gihapon iyang gilalang. And what is that main purpose ngano nga gilalang ang tao mga igsuon? Una niini matod pa, God created man for His own glory, that after test and trial, the human family might become one with the heavenly family. So mo ni mga igsuon, ingani ka hataas, ingani ang plano sa Dios kanatong tanan. No, kanatong tanan mga kaigsunan, ingon nga kabahin kita sa tawhanon nga gilalang sa Dios. Plano sa Ginoo nga ang tao nga iyahang lalangon magahimaya kaniya, o sa dihang siya masulayan makaplagan nga matinumanon unsay giingon mga igsoon, mamahimo siyang kabahin sa pamilya sa Dios. And it was God's purpose to repopulate heaven with human family. So mo ni mga igsoon ang katuyuan tumong sa Dios ngano nga si Adan ug si Eva ug hangtod sa atong kapanahonan karon, bisan pa man nakabaton na niining pagka makasasala nga kahimtang mga igsuon, padayon gihapon kini nga plano sa Ginoo. Ug atong tun-an karon sa unsa nga kining maong plano nga mahimong hulip sa langit ang tawhanon nga binuhat linalang sa Dios, mamahimo gihapon o makabaton og katumanan mga igsuon, bisan pa man nga atong nahibaluan nga ang tao mga igsuon nadaog sa kaaway, no, na napildi sa kaaway didto sa tanaman sa Eden og nahulog sa pagpakasala mga kaigsuonan. So gumikan niini ang atong pagtuon karon, giuluhan na to og pagkatao pag-usap. Ngano man, unsa may nahitabo day makigsuunan sa kahimtang o unsa may kahimtang sa mga tao, ingon nga nahimo tang kaliwat ni Adan, unya na panunod nato ang kasalanan nga nahimo ni Adan, nahimo tang naulipon sa pagkamakasasala. Unsa man nahitabo mga igsoon? Sa Roma 5 versikulo 12 nag-ingon, busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan, pinaagi sa usa ka tawo ang kamatayon misulod pinaagi sa sala. O nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tao, sanglit ang tanang mga tao nakasalaman. So musugotag sa dili mga kaigsuonan, kita nga mga kaliwat ni Adan, nga ang plano unta sa Ginoo nga si Adan kung siya human siya masulayan, makaplagan nga matinumanon, mahimo siyang kauban sa langitnong pamilya. Apan nakasala si Adan, nahimo siyang naulipon sa kasalanan, ang kahimtang sa tanang tao matod pa ang tanan nga mga tao nakasalaman. So mao na ni ang kahimtang nga ang Dios mga kaigsuonan bisan pa sa kasalanan duna gihapon siya gihimo nga pamaagi aron nga ang iyang plano o tumong ano nga gihimo ang tao kita makabaton og katumanan. Unsay dugang pa nga isa-isa sa balaang kasulatan, kabahin nato mga igsoon, ingon nga kita kaliwat ni Adan nga nahulog sa pagpakasala. Roma 8, city nga to sa 8 nag-ingon, kay kaaway sa Dios ang panghuna-una nga alang sa unod.
kini nagadumili sa pagkailalom o pagpailalom sa kasuguan sa Dios. Sa pagkatinuod dili kini mahimo o makahimo sa pagpailalom niini, og ang mga anaa sa unod dili makapahimuot sa Dios. So tungod kay naa ang kasalanan atong napanunod mga igsuon, unya nahimo tang unod nun, no? Matod pa sa atong gibasa, kung ang huna-huna alang sa unod kini nagadumili sa pagpailalom sa kasuguan sa Dios. So dunay kining alkontra, dili magkauyon, dili magka-harmony mga kaigsuonan, harmonya sa kinabuhi nga Dios don ug ang atong napanunod gikan kang Adan nga unodnon o kining makasasala nga kahimtang. Ngani dili kini magpailalom sa kasuguan sa Dios. Unya, unsa pa? Dili usab kini makapahimuot sa Dios. So, kung ato bang huna-unaon mga igsuon, ang kahimtang sa tao, kung dili gyud tabangan sa Dios, sa Ginoo, dili gyud, wala na gyud katumanan ang plano sa Ginoo kabahin sa iyang gilala nga mga tao. Wala na katumanan nga sila mahimong hulip sa mga nahulog nga mga anghel gikan sa langit. Okay, mo man plano sa Ginoo to repopulate heaven, nga ngiyahang himuon o iyahang ibutang dito ang mga tao nga iyahang gilalang. Pero ang kahimtang karon mga igsuon, sa dihang nakasala si Adan o si Eva, kitang tanan nakasala man, dili na kita makapahimuot sa Dios, dili na kita magapailalom sa kasuguan sa Dios kung magpabilin ang mao nga kahimtang mga kaigsuonan. Oh. So nanginahanglan ta ni ining bag-ong pagpakatao. No? Bag-ong pagpakatao. Mao ni gisaysay sa atong Ginoong Hesukristo, mga higalag, mga kaigsuonan, sa mga nagapaminaw karon sa ilang kabalayan, kung asa ka man karon. Kitang tanan makasasala og naulipon sa kasalanan tungod sa atong unang mga ginikanan. Unsay gikinahanglan sa tao? Matag usa kanato, Juan 3 versikulo 3 ngadto sa city nagingon. Og si Jesus mitubag kaniya, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo. Gawas ko ng tao, iga pagkatao pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. So niya o mao ni ang gihatag sa Ginoo nga pamaagi mga igsuon, mga higala, no, nga ginahanglan atong masabtan. Nakabalo ta ani, pero kung dili nato ni siya pamalandungan, dili nato gyud sabton, mahimong kawang mga igsuon ang plano o ang solusyon nga gihatag sa Dios, gi-provide sa Dios alang kanatong tanan nga mga makasasala. No, kung di nato ni siya kining tagaan og dakong kaimportansya mga igsuon. Nga naman, pamaagi kini sa Ginoo nga kita nga mga makasasala makabaton og kahigayunan og paglaom nga makaambit niya ng plano sa Ginoo nga mamahimo tang kauban sa mga pamilya o kauban sa pamilya sa Dios. Sa unsang paagi, gawas ko ng tao iga anak pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Og si Nicodemo nangutana kaniya, unsaon man pagkahimo nga igaanak ang tao sa tigulang na siya? So si Nicodemus makigsunan, ang iyang una-una is literal nga pagpakatao pag-usab. Ngani dugang niyang pangutana, mosulod pa ba siya sa pag-usab sa taguangkan sa iyang inahan og mahimugso? Now mitubag si Ginoong Hesus, versikulo 5 nag-ingon, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo
gawas kon ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. 6. Ang gianak sa unod, unod man, o ang gianak sa espiritu, espiritu man. Ayaw ikahibulong nga ang akong pag-ingon kanimo, kinahanglan nga igaanak kamo pag-usab. So mao ni mga kaigsuonan ang pagpasabot sa atong Ginoong Hesukristo nga ang tao nga natawo sa unod, kung dili siya igaanak sa espiritu, magpabilin siya nga unod nun. O balikan na to, unsa ang kahimtang sa pagkaunod nun mga igsoon? Kitang tanan, nagagikan tan ini. Atong na panunod ang kahimtang ni Adan sa dihang siya nahulog sa kasalanan. So, ang atong kahimtang mga igsoon karon, kung wala ta makasinati aning pagpakatao, pagbag-o o bag-ong pagpakatao o pagpakatao pag-usab, magpabilin nga kita dili makapahimuot sa Dios unang-una. Ikaduha, magpabilin nga kita dili mapailalom sa kasuguan sa Dios. No? Bot pasabot dili mahimong makahimo sa tuman, pagsunod sa kabubuton sa Dios mga igsoon. Tungod sa atong padayon nga pagkinabuhi sa kaimtang nga unod-non. So dunay pagkinahanglan o dunay panginahanglan sa bag-ong pagpakatao. No? So hinaut nasabtan nato na mga higala, mga kaigsuonan. Labi na gyud sa atong mga listeners karon nga nagapaminaw sa asa ka man nga dapit dinhi sa South Mindanao area nga sa pagkakaron mao ang maabot sa atong Sibya, no? O kung doon na may nasa uban nga mga probinsya, mao ni ang buot sa Dios nga ato masabtan ni ining kagabion. Ang panginahanglan nato niya ng pagpakatao pag-usab. Tungod kay kung magpabilin ta sa atong daan nga pagkatao, pagkaunod nun, bisan ang atong mga pag-ampo, dili kahimutan sa Dios mga igsuon, mga pagpasalamat. So, unsa ang pagpakatao pag-usab? Dili pagsulod sa tagawangkan sa inahan, pagbalik, kundi dili unsa? Igaanak sa tubig o sa espiritu mga igsuon. Before ta makasinati ining bag-ong pagkatao, pinagi sa tubig o sa Espiritu Santo mga igsoon, doon ay pipila ka mga gimbuhaton, no? Nga ang balaang Espiritu usab sa Dios magahimo niini nganhi kanato aron kita makasinati sa bag-ong pagpakatao. Muna atong usa nga hisgutan niining kagabion mga higala. Kung doon na mo tampo, pahat nga mga pangutana aron nga mas ato pang mahatagan og klaro mga igsuon, kung doon na mo iwa maklaruhi kung asa dapit nga punto. Ang atong text line atong ibalik ang 0905-893-5385. Balikon ko sa mga nagapaminaw karon sa radio. Tungod kay ang atong programa dinhi sa live sa atong Facebook, hook up usab kini sa FM stations, XFM Davao, Mati ug Tagum. Ang atong text line 0905-893-5385 mga higala og mga igsoon. 0905-893-5385. Balikon ko dunay gimbuhaton ang balang espiritu nga pagahimuon nganhi kanato aron atong masinatian kining pagkatao pag-usab. Pagkatao o bag-ong pagpagkatao mga igsoon. Unang-una, kinahanglan nga ang usa ka unodnon nga tao o usa ka makasasala duna siya ay pag-ila sa sala. No? Makaila siya nga kana sala
makahibalo siya nga siya nakasala o makasasala. Mao kining gisulti sa Roma 3 versikulo 20. No? Kinahanglan kitang tanan mga kaigsuonan, duna tay pag-ila sa sala ug mahibalo ta nga kita nakasala atubangan sa Dios. Batio na to ug dili usab nato na mabati kung wa tay kahibalo mahitungod sa sala mga kaigsuonan. Now, ang Roma 3 versikulo 20 nag-ingon, kay sa atubangan sa Dios walay tao nga pagamatarungon pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Kay pinaagi sa kasuguan, nagaabot hinuon ang kahibalo mahitungod sa sala. Naunsay pamaagi diay sa Ginoo mga igsuon, aron kita mahibalo nga kita nakasala, kita makasasala o nakahimo og sala. Gihatagan ta niining kasuguan. Dili ingon nga kita mahimong matarong pinagis pagtuman sa sugo, apan pinagi sa kasuguan mahibalo ta kung unsay sala aron atong malikayan nga di nato mahimo. Mahibalo usab ta nga kita makasasala di ay tungod sa kasabuan sa Dios. Og pinaagi niini mga kaigsuonan, maila nato ang atong kaugalingon nga sad-an or makasasala. Then next step mga kaigsuonan, mao na dayon ang kining pagkasubo. Bation nato ang kasubo tungod kay nahibalo kita nga kita nakasala diha sa Dios. Sa dili pa ta moadto diha mga igsuon, ang Juan 16 bersikulo 8 nag-ingon, og inigabot niya iyang pailhon ang kalibutan mahitungod sa sala og sa pagkamatarong og sa hukom. So mao ni ang plano sa Dios mga higalag mga kaigsuonan, no? Kanimo nga nagapaminaw karon ang atong pag-ila nga kita nakasala or kita makasasala o nanginahanglan ta sa pagpasaylo sa Ginoo, buhat kana sa Dios pinaagi sa balaang espiritu. Sa unsang katuyuan, aron makasinati ta, makahimo tag desisyon ngam sinatio nato kanang gitawag og pagpakatao pag-usab. Bag-ong pagpakatao. Kung dili na nato una sinatian, dili na una nato eksperyensyahan, maagian sa atong pag-alagad sa Ginoo, dunay kulang mga igsuon ang atong pagpakatao. Ha? Dili lamang igo nga kita makasinati ni ining pagpakatao sa tubig o bautismo. No, sana siya. Dili lamang diha kutob, kundi mas may lahom pa mga igsuon nga kining nasinatian ang tao. Dili lamang ni anang dayag nga makita sa mga mata sa mga tao. Now, padayon ta sa atong pagtuon. Ang sunod kinahanglan siya makabaton og pagbati nga tungod sa sala nga iyang nahimo o atong nahimo, dunay kasubo nga atong bation mga igsoon. Pagkasubo tungod sa sala or contrition. Nagingon ang Salmo 38 bersikulo 18, kay igapahayag ko ang akong kasalanan, magasubo ako tungod sa akong mga sala o tungod sa akong sala. Mao ni ang pamaagis Ginoo nga ang tao makahimo sa pagbag-o, mabag-o kung mubati siya kasub-anan gumikan sa iyang pagkaamgo, pagkahibalo nga siya dunay kasalanan batok sa Dios. 2 Corinto 7 bersikulo 10 nagingon, kay ang Dios nun nga kasubo musangpot sa paghinulsol nga mag-aagak ngadto sa kaluwasan ug dili magahambin sa pagbasol.
So ngano day nga gikinahanglan ning pagkasubo tungod sa sala mga igsoon? Kung makasala ta, kinahanglan ta nga dili ta at ease lang, no? Dili ta ingon nga kanang daw sa wala lang. Kinahanglan nga doon na tayo mabati nga kasub-anan tungod kay kung ato kanang gibati mga igsoon, ato kanang bation, musangpot ka na, muhatod ka na kanato diya sa paghinulsol. Paghinulsol. Nga pinaagi sa paghinulsol, mao ni mga kaigsuonan ang pamaagi sa Ginoo nga kita mahimong makadawat og kapasayloan. Unsa pa gyud? Pagsugid or confession. Unsa gingon sa buhat 2:37-38? Og sa ilang pagkadungog niini gisakitan silang kasing-kasing ug kang Pedro og sa ubang mga apostoles ilang sila nangutana nga nanag-ingon, mga igsuon, unsa may among buhaton? Ug si Pedro mitubag kanila, paghinulsol kamo ug pabautismo kamo nga matag-usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Espiritu Santo. So mo ni mga igsoon, ang kining gihatag sa Ginoo nga sumbanan alang sa matag-usa kanato higala. Kung gibati man nato nga makasasala nako, di na ko angayan mga lagad sa Ginoo, di na ko angayan nga magkinabuhi pa nga matarong tungod kay kung akong balansihon ang kasalanan nga akong nahimo labihang daghana. Pero ang Dios makigsuna naghatag og kahigayunan, naghatag og paglaom, naghatag og kining kahigayunan sa matag-usa nga makasinati niining pagpakatao pag-usab pagbag-o. No, kitang tanan ang kinahanglan tag pagbag-o. Og 1 Juan 1:9, unsay atong himuon? Kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan og makatarunganon nga tungod ni ana mopasaylo siya sa atong mga sala ug magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili matarong. So kung magunahon na ta nga makasasala, nagunahon na ta nga daotan, kung ato lang din ang isugid, gibati na to, kana nga kahimtang, mas nindot pa na mga kaigsuonan. Nga ginahon na to nga makasasala, o ginahon na to nga daotan ta sa atong kagalingon, buot pasabot, ang balang Espiritu naghatag ka na to og unang lakang mga igsuon, nga kung ato nang tikangon sa sunod nga lakang mauna ang kasubo o pagsugid pangayo sa kapasayloan aron kita matod pa mupasaylo ang Dios sa atong mga sala ug magahinlo kanato sa tanang pagka dili matarong, no? So ang tanang tao day makigsunan dunay kahigayunan nganong jutay lamang ang makakabot niini or makabato niini ngano mga kaigsunan sa laing pagtuon doon na manggoy gitawag og mga kondisyonis. Usa niini mga kaigsunan kinahanglan atong dawaton ang atong pagka makasasala, kinahanglan atong kasub-an ang sala, and then atong isugid, atong inulsulan kay kita pasayloon sa Dios. Masapay giingon sa Levitico 5:5, og may tabo nga kung makasala siya sa usa niining mga butanga, igasugid niya kadto diin siya nakasala. So specific ngatong mga pangayo sa kapasayloan, paghinulsol, no, kung unsa nga sala nga atong nahimo mga kaigsuonan. Then ang gingon sa Proverbio 28:9, kadtong nagatabon sa ihang kalapasan, unsay may tabo mga igsoon, magpabilin jud ka diha sa maong pagbati, paguol, unsa man nga giisip, pag-isip sa imong kaugalingon nga naman dili mo uswag apan bisan kinsa nga magasugid magabiya niini kanila makadawat og kaluoy mga kaigsuonan. So mo ni ang usapod sa lisod nga yunauna sa uban nga naman magasugid og magabiya niini.
Ang balaod mga kaigsuonan naa nga maoy magklaro, magtug-an kanato kung unsa ang sala at ubangan sa Dios. Pero kung dili nato biyaan ang sala nga atong nahimo, mangigalag mga kaigsuonan, dili nato madawat ang kaluoy sa Dios. Now, unsa pay buhat sa Dios mga igsoon aron nga balikan nato ang plano sa atong pag-exist nini nga kalibutan. Mahimo tang kabahin sa pamilya sa Ginoo. No, unsa man ta nga matang sa tao, unsa man ang kahimtang nato nini nga kalibutan, dili na maoy basihan sa Dios. Kun dili kinahanglan nga kita makabaton niya ng pagpakatao pag-usab. Sa unsang paagi kun atong masundan, masinatian ang pag-ila sa sala, ang paghinulsol, pagdawat sa kapasayloan, ug unsay sunod pagkakabig or conversion. Pagkakabig mga kaigsuonan. Unsay giingon? Sa diyang ang tao makabig, 2 Corinto 5 versikulo 17 nagingon, busa kon ang tao anaa kang Kristo, siya bag-o nang binuhat. Ang daang mga tao, ang daang mga butang nagpangagi na, tan-awa ang bag-ong mga butang nahiabot na. So dunay pagkausab, no? Dunay pagkausab mga igsoon. Ang daang pagkatao, ang daan nga ang daang pagkadautan, ang daan nga pagka manggilapason, dunay kabag-uhan kung ang tao makabig. Nakasinati nining pagkakabig. Mo ni tinuod nga pagkabag-o. Unya 1 Pedro 1 versikulo 23. Unsay giingon? Kamo gianak pag-usab dili na sa binhi nga madunot ra, kun dili sa binhi nga walay pagkadunot pinagi sa buhi nga og nagapadayong pulong sa Dios. So mo ni ang gipadayag sa Ginoo mga kaigsuonan nga kinahanglan ato nga masinatian. Okay, sa mga nagapaminaw karon sa radyo, kining atong programa mga kaigsuonan, usalamang kini sa mga pamaagi nga mahimong tulay kaninyo o kakanato o kanamo dinhi sa tingog sa reformasyon. Now, kung kamo willing, dunay interest nga makahimo sa pagtuon og dugang aron gyud nga kita mapundar, magiyahan nga dili lamang ang pag-uswag nga atong mabatnan sa mga material o mga kalibutanong butang, lakip na usab muuswag ang atong espirituhanon nga pagkinabuhi. I-text lang ta sa atong mga contact numbers mga kaigsuonan nga ginahatag diri kanunay, o karong kagabion ang atong text line 0905-893-5385, no? 0905-893-5385. Unya kung buot usab mo nga makig-uban kanato o sa uban pa nga mga programa dinhi sa tingog sa reformasyon, doon na kitay live nga Facebook mga igsoon. Pwede ninyong i-search sa mga listeners karon sa radio sa ISDARM, no? Type lang ninyo diya sa search ISDARM, PSUC, ISDARM, PSUC. Mindanao mga kaigsuonan. Muna ang atong account sa Facebook. Pwede ninyo na i-search ang mga program dinhi sa tingog sa reformasyon. Now, sa pagpadayon, dunay ebidensya mga igsoon nga kita mismo sa atong kaugalingon, atong susihon ang atong kaugalingon kung ato baning nasinatian. Kung kita nakasinati sa pagpakatao pag-usab o pagkatao pag-usab. Dunay mga nagaangkon, no, nga natawo pag-usab mga kaigsuonan. Ngani dala-dala ang maong pangalan. Apan ang atong dapat nga kining tagaan og pagtagad ang atong matag usa ka kaugalingon. So siho nato kung nakita o nasinatian ba nato ang mga mahimong ebidensya niini sa pagkatao pag-usab. Unsay gisulti sa Juan o 1 Juan 2 versikulo 29.
Siya nga magaingon nga naa siya sa kahayag apan nagadumot sa iyang igsuon, kini siya anaa sa gihapon sa hangit-ngit. Take note mga higala, mga igsuon, atong hinumduman nga kung atong gituuhan nga kita bag-o na tao na pag-usab, nakasinati na ta sa pagkatao pag-usab, unsay atong walaon mga igsuon nga dili na ni dapat sa bag-ong pagkatao kining pagdumot nato sa atong isig katao. Kay kung magpabilin ang pagdumot, matod pa, kini siya anaa gihapon sa kangit-ngit. Wala gihapon na tao pag-usab. So kung doon na ka may mga dili man gyud pareha una-una tanang tao mga igsoon. For example, natay lang kanang laing pundok nga gipasakupan. Kung dili man ta magkasinabot, pinagi sa atong nilain pud nga pagtulunan, walaon na to ng pagdumot nga wala na ipahiyumay kung asa man magkita. Tungod kay dunay pagdumot sa kasing-kasing, dili na tinuod nga nakasinati sa pagkabag-o mga igsoon. No? So wala ang pagdumot unya unsa pa? 1 Juan 4 versikulo 7. Mga hinigugma, maghigugmaay kita sa usag-usa, kay ang gugma nga iya sa Dios og siya nga nahigugma gipanganak sa Dios og nakaila sa Dios. Kining gugma nga gisgutan dinhi makigsuonan, wala ni nagagikan nato. No? Kinahanglan ato ning madawat gikan sa Dios. Kinahanglan ato ning maangkon pinagi sa atong pag-alagad, pinagi sa atong pagpasakop sa Ginoo aron makabaton ta niining gugma nga gikan sa Ginoo. No? Kay ang gugma o ang nahigugma gipakanak sa Dios o nakaila sa Dios. Now, unsa pa ebidensya mga igsoon? Mga higala nga nagapaila nga kita nakasinati niining pagkatao pag-usab. Nagingon ang 1 Juan 3 versikulo 9, ang matag usa nga gipanganak gikan sa Dios dili magahimog pagpakasala. Kay ang binhi sa Dios magapabilin man diya kaniya o siya dili makasala tungod kay siya gipanganak man gikan sa Dios. So mo ni mga kaigsuonan ang kinahanglan eksamino nato, susihon nato atong matag usa ka kaugalingon. No, ikaw higala nga naminaw karon ato ni siya nga himuong pamaagi o himuon nato nga maga-inspire ka nato nga kita mamalandong sa atong kaugalingon. No? Mao ni ang mga ebidensya nga nagtug-an nga kita nakasinati sa pagkatao pag-usab. Daghan pa mga igsoon. Now, ang tao, doon na siya mga gikinahanglan. No? Doon na siya gikinahanglan nga masinatian niya ang kining mapadayunon nga pagkinabuhi sa pagkatao pag-usab. Unsa man mga igsoon. 1 Pedro 2 versikulo 2 nagingon, og sama nga mga bata, og sama sa mga bata nga bag-o pang nahimugso, tinguhaan ninyo ang espirituhanong gatas nga walay sambong, aron nga pinaagi niini kamo managtubo ngadto sa kaluwasan. So unsay gikinahanglan nato mga igsoon aron magapadayon ta sa pagkinabuhi diha sa bag-o nga pagkatao, kining espirituhanong gatas nga walay sambong. So may pasabot aning espirituhanong gatas mga igsoon. Nga gikinahanglan mao ni nga atong makaon or mainom aron kita mo tubo, mulambo ang atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Kay kon ang atong ginainom mga kaigsuonan dili gatas. Ha? Dili gatas, dili pure nga gatas mga igsuon, basin og dili ta motubo sa atong espirituhanon nga kinabuhi. So we need the pure doctrine, principles, mga kamatuoran mga kaigsuonan nga nagagikan lamang gayud sa pulong sa Dios.
No? Walay halo nga pagtulunan sa tao nga gi-apply mga igsoon, kundili nagagikan sa pulong sa Dios. Gikan sa balaang kasulatan. 1 Pedro 2 bersikulo 12, pag kinabuhi kamo nga maligdong taliwala sa mga hentil, aron nga bisan pa magaingon sila nga kamo mga mamumuhat og dautan, tungod sa ilang pagkakita sa inyong mga maayong binuhatan, sila magahimaya sa Dios unya sa adlaw sa pagpanudya. So mao ni mga igsuon ang atong gikinahanglan nga himuon, no? Kung atong gituuhan, atong kinabuhian ang bag-o na nga pagpakatao, unsay tinguhaon na to? Magkinabuhi kita nga maligdong. Magkinabuhi kita nga mga maayong tao. But pasabot, ang atong pagkinabuhi, mga kaigsuonan, paglikay sa pagbuhat o kadaotan. Paglikay sa pagbuhat o paglapas sa kasuguan, nga naman. Sa ato nang hisayran, ang kasuguan, maunay mo paila ka nato nga kita. Kung ato nang lapason, nakasala, batok sa Dios, mga igsuon. Ha? So, mauni ang pamaagi sa Ginoo nga mamintinar nato ang atong pagkatao, pag-usab or bag-ong pagkatao, mga higala, mga kaigsuonan. Kinabuhing maligdong, likay sa pagbuhat og kadautan, unya ipakita nato atong maayong binuhatan sa atong isig katao. Kay ang mahimaya dili lamang kita, dili importante nga himayaon ang atong buhat, mga igsuon. Ang importante nga dili nato mapasubo, dili nato pasubo ang Dios, mga higalag, mga kaigsuonan. Unsang mga kinaiya nga atong palambuon? Ha? Unsang kinaiya nga atong palambuon, mga igsuon? 2 Pedro kapitulo 1 4 ngadto sa 8. No? 2 Pedro kapitulo 1 4 ngadto sa 8 nag-ingon, natungod niya na kita iyang gikahatagan sa bililhon og dako iyamot nga mga saad. Aron nga pinaagi niini kamo managpakaikyas gikan sa pangadunot nga nias kalibutan. Tungod sa pangibog ug mga himo kamong mag-aambit sa Dios nung kinaiya. So unsay atong kinabuhian, unsay atong likayan, mga igsuon, unsay atong edukahon at unon sa atong pagkinabuhi, likayan nato ang mga dunot ni ini nga kalibutan. Tinuod ang tanan nga nag-exist karon sa kalibutan, makita nato. Tanan nga, like for example, kini atong mga pagsanina, mga kaigsuonan, kabahin kini sa urog sa kalibutan. Pero likayan nato kadtong mga dunot, no? Dili tanan nga urog, mga igsuon, nga dunot. Dunay mga gawi sa kalibutan nga dili matawag nga dunot o dautan. Ang atong likayan kadtong mga dunot, mga kaigsuonan, no, mga higala o mga igsuon, aron nga atong kinabuhian, makinabuhian sa kanunay kaning pagkatao o bag-ong pagkatao. Bersikulo 5 nag-ingon, ug tungod niini maong hinungdan, himuan ninyo nga ang tanang paningkamot aron sa inyong pagtuo ipuno ninyo ang maligdo nga batasan, og maligdo nga batasan ipuno ninyo ang kahibalo, og kahibalo ipuno ang pagpugong sa kaugalingon. Muna ni ang gisgutan nga Peter's ladder, mga igsoon. Pag-uswag, no? Pag-increase sa atong espiritual nga kahimtang. Paglambo, nga naman, magdugang ang maayong o Diyos nun nga mga kinaiya. Pagpugong sa kaugalingon, pagpugong sa pagkamay ng tuson, kanya human sa pagkamay ng tuson, ipuno ang pagka-Diyos nun. Human sa pagka-Diyos nun, ipuno ang pagbati nga inigsuon, ang pagbati nga inigsuon, ipuno ang gugma. So, mo ni mga higala, ang kinaiya nga atong palambuon, kun atong gituuhan
o atong gikinabuhian ang kining bag-o nga pagkatao. Kay kung dili ta makasinati sa bag-ong pagkatao mga igsuon, balikan na to ang gisulti sa Roma 3. Nga dili ta makaambit niya ng gingharian sa Dios. No, kay mao kana ang pamaagi sa Ginoo. Nga matud pa sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, gawas ko ng tao, igaanak pag-usab, or magpakatao pag-usab, pinaagi sa tubig o sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Diyos. So, hinaot mga higala, mga igsuon, nga ato ka nang masinatian sa atong kinabuhi. Baliko na to, kung unsa man ka makasasala ang atong daan nga pagkatao, ang atong kinabuhi karon mismo sa presenteng panahon. Dili ka na mahimong babag nga kita dili mabag-o kung kita mo sinati, makasinati ni ining pagkatao pag-usab. Ang importante nga sa dihang ang balaang espiritu magpaila ka nato sa atong pagkadaotan o pagka makasasala, doon na tayo response nga himuon. O sa himuon, pagkaguol. Kaya ang Kristohanon nga pagkaguol, no? Ang matarong nga pagkaguol, mga kaigsuonan, mahatod kini dito sa paghinulsol. Paghinulsol mga higala o mga kaigsuonan. 2 Korinto 3 versikulo 18, o kitang tanan uban sa naong nga dili tinakpan, pasumbalik kita sa kasanag sa Ginoo. Ginausab kita ngadto sa pagkasama sa iyahang panagway, gikan sa kasanag ngadto sa kasanag, maingon nga kini nagagikan man sa Ginoo nga mao ang espiritu. But pasabot mga higala, mga igsuon, ang himaya sa Dios nga kanhi naa kang Adan ug ni Eva sa dihang sila gilalang sa Dios, pinaagi sa pagpakatao pag-usab, no? Kaya sila nakasala man, nawala tong nga mao nga himaya sa Ginoo. Sa diyang nakasala si Adan, mga kaigsunan, nawala dahil tong glory nga mao'y nagbiste kanila. So, ansang paagi nga kini mapasiguli, pinaagi sa atong pagpakatao pag-usap. No? Kitang tanan. Kung sa'yo mahitabo, magasumbalik kita sa kasanag sa Diyos. So, ang tanan dunay kahigayunan, ang makabaton lamang niini, ang mo response, mutubag mga igsuon sa panawagan sa Dios. So karong kagabion mga higalag, mga igsuon, kini usa ka panawagan sa Dios alang sa matag usa ka nato. Unsa ka man nga pundok, unsa ka man kamatang sa tao, walay pinihig ang Dios. Walay diskriminasyon diha sa Ginoo, mga igsuon. Kung magisgot og kaluwasan alang sa tanan, siya nagauhag sa matag usa kanato higala igsuon, no? Nga kita magapaminaw, magpatalinghog sa iyang panawagan. Good evening, Brad. Pwede mangutana. UPC mo Jeep po ito ng Mawab. Okay, Brother Jeff ng Mawab. Happy listening. Kauban sa imong mga kaubanan, pamilya, kinsa man. Ubot kang mangutana, walay kini atong programa makaigsunan open sa mga pangutana, no? Samtang doon na tay oras, pwede na kanato tagaan og pagtagad. Apan kung wala na may oras makaigsunan, ako kang gipahibalo nga kining tingog sa reformasyon imo ning mabati gikan sa Lunes hangtod sa Huwebes alas 6 ngadto sa alas 7, no? Sa matag gabi. Tapos sa Biyernes hangtod sa Domingos gabi alas 7 ngadto sa alas 8. Doon ay mga contact numbers nga igahatag din ha. Pwede nimo i-text mga igsuon. Sa pagkakaroon, wala naman tay oras sa atong panag-uban. Pwede nimo i-text gyapon ang imuhang pangutana atong tagaag pagtubag mga igsuonan bisag wala na ta dinhi sa atong programa. Okay, so sa ngalan sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kini ang inyong alagad, magpasalamat labi na sa atong sponsor, Doc Remelito Oy, o sa mga nagalihok usab ni ining mga programa. Mga igsuon,
Salamat kayo sa inyong pagpaminaw o temporary tang managbulag pinagis pagampo. Magampo ta mga igala. Amahan namo nakas mga langit ninintakna sa kagabion. Nagapasalamat gyapon kami nga ikaw nagahatag kanamo niini nga panahon nga among napamalandong ang imong mga pulong. Ginoo, sayod kami nga dili katuigo nga among masabtan ang kinatibuk-an sa imong katuyuan. Among gilauman nga maghatag pa ikaw og dugang nga mga panahon, labi na gyud sa mga listeners nga nakig-uban kanamo karon sa mga programa, imo kami nga hatagan og higayon nga kami magkauban pag-usab og padayon nga magtuki sa imong mga pulong. Tagay kasulbaran tanang problema nga gihambin, kung doon na may nagapaminaw karon nga naa niini og gilauman namo amahan nga ikaw magapasaylo sa among mga sala aron walay mahimong babag sa imong grasya kaluoy nga ni kanamo. Kini among giampo, ilawang madawat sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Kining huni nga inyong nabati mao'y-timaan nga natapos na usab ang programang Tingog sa Reformasyon alang sa tugang kasayuran. Bisitahi ang atong website sa www.isdarm.org o ang atong Facebook page SDARM Philippines South Union Conference. Hangtod sa sunod natong panaguban, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Jesus manahari, managari.